SPB Free Summer Workshop sa mga bata nga gihimo sulod sa mokapin sa bulan ug gipasiugdahan pinaagi sa dakong suporta sa lokal nga pangagamhanan ubos sa liderato ni Mayor Seth Frederick Bulit Pihalsos nga gisugdan kaniadtong Hunyo 10 hangtod Hulyo 14 ning tuig. Ang programa gituyo aron masiguro nga matag bata makatagamtam sa taas nga kalidad nga pagtudlo ug gigrupo base sa ilang edad, abilidad ug interes sa programa aron masiguro nga ang matag usa mabansay ang ilang potensyal ug magamit kini nila sa pagpalambo sa ilang talento. Ang mga trainers ug coaches nga nagdumala sa workshop mao ang mga eksperto sa ilang mga nagkadaiyang programa ug ang ilang dedikasyon sa pagtudlo ug pagmentor sa mga bata makita kada session. Gitudlo nila ang importansya sa teamwork, disiplina ug sportsmanship. Ang workshop dili lang naglakip sa mga praktikal nga drills ug dula, apan aduna usab mga lectures bahin sa ethics ug paglikay sa mga injury. My name is Isli Alferez. I'm from Lawaan, Dawo, Dapitan City, and kani akong gipili nga sports kay mas ganahan ko nga makat-on pa ko ani nga sports kung unsa gid siya kalingaw or sa ka-enjoy. Missy Ilopri, 15 years old, Kauswagan Integrated School. Hi, my name is Andrea Zerina CL Camel and I am 12 years old. I'm from Barangay Bagting, Dapitan City. My purpose is to develop my skills so someday I can be a professional volleyball player. Ang purpose nako na para ma-appeal diri is para ma-improve ra pod ko and maka-make proud sa akong mga pamilya. Ang kalayan sa among sa una ug karon is nagkadugay mas nakasabot ko kung unsa gid ang meaning sa football nga sports, and thank you kayo kay Mayor Bulit kinahatag sa opportunity nga para sa mga nga makat-on mi o ma-enjoy na mamong summer nga dili mi na tutok sa gadget tanan kung dili sa sports namong na boost, like nakakuha pa mi og more idea nga lingaw di ang sports nga football. Thank you kayo. Thank you so much kay Mayor Bulit sa imong programa nga SBB nga imgatag sa Kabatanunan sa kadagang na lista apil jud ko sa na qualified ug thank you so much kayo. God bless. Sa katapusan nga adlaw sa workshop, usa ka culminating activity ang paghahimuon diin ang mga bata magpakita sa ilang natun-an pinaagi sa usa ka mini tournament ug mga presentasyon sa ilang mga tagsa-tagsa ka programa. Ang mga ginikanan sa mga bata nanambong ug nakita ang progreso sa ilang mga anak. Ako si Leia Kagandahan, taga Maria Cristina, 29 years old. Og akong gipapil akong anak diri sa modeling kay Mojo iyang gipangandoy sa una nga mag-model daw siya. Sa una maulaw siya nga ma-expose iyang kaugalingon, maulaw siya karon murag confident na kayo siya nga mo passion sa daghang tawo. Salamat kayo ni Mayor nga naa siya himo nga inani nga event og na himong confident na kayo ang mga bata. Salamat. Kini nga kalihukan usa lamang kapag pamatuod nga ang atong syudad naghatag og importansya sa pagpalambo sa mga kabatanunan pinaagi sa paghatag og mga oportunidad nga makatabang sa ilang holistic development. Ang suporta og kooperasyon sa mga ginikanan ug sa komunidad usa ka dakong kontribusyon sa kalampusan niini nga programa.